Unya, migawa siya. Unya, may manok nga mitugtuga o 69. Dito gihikit-an pag-usab sa babay ug miingon ang babay ngadto sa mga tao nga nagbarog. Kauban kana siya nila apan milimod na usab si Pedro. Pagkataod-taod miingon na usab ang mga tao kang Pedro. Dili ka gayud makalimod nga kauban kanila kay taga Galilea ka man usab. Niining higayuna manumpa si Pedro bisag mamatay pa ko karon dayon. Wala gayud ako makaila ni anang tawo nga inyong gihisgutan. Unya mitutugaok ang manok sa ikaduhang higayon ug nahinumdom si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya. Sa dili pa mo tutugaok ang manok sa makaduha, imo na akong ilimod sa makatulo ug mihilak siya. So like Peter, we must genuinely own our failure. Example, sa mga kapakyasan. Kapakyasan para sa ato mga tawhanon, natay kapakyasan sa pagsimba, kapakyasan sa pagampo, sa pagsunod sa iyang mga gusto despite sa atong mga failure in life, ug maningkamot lang ta sa according with the law ug mga kagustuhan niya, dili jud ta niya pasagdan. Amen ba mga igsoon? Amen. Despite gali nga gidinay siya ni Peter katulo sa higayon nga nagpakita man gali gihapon si Jesus Christ kang Peter nganuman tungod man na sa gugma o pagsalig ni Jesus Christ kang Peter. Sumaoras na sa atoa nga aduna jud kitay failure in life. Don't make that failure stop you. Gigugma kita sa Ginoo, ato po siyang gugmaon. Amen. Sa unang punto, atong ablihan sa John 4:9 to 11. Iuluhan ako ni siya og true faith. Ang babae mitubag sa Hudyo. Kaog ako sa Marianon unsa man unya nganong nangayo ka man kana kog tubig nga mainom kay ang mga Hudyo god ug ang mga Sumaryahanon wala may panagsadurutay. Si Jesus mitubag, kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios ug kinsa kining nangayo kanimo og tubig, mangayo ka gayud unta kaniya ug hatagan kaniya tubig nga naghatag sa kinabuhi. Ang babae miingon, Sir, wala kay timba ug lawom nga atabay, asa ka man magkuha niini